Okay. So, diri na ta sa question and answer. 10 minutes. Larga. Alado. Unsa niyo kong gawiran? Biblia niyo comics. Biblia. Okay. Nga magsulti sa usa ka bersikulo si Pedro unang obispo sa Roma. Next question. Kay niuyon ka mga Biblia niya kong gibasa. Matod pa dire. Miadto sa Roma sa ikaduhang tuig ni Claudio AD 42 ang pagsumpok ang Simon Mago. Objection, moderator. Pwede i-mention niya unsang kapitong bersikulo. Objection, Pwede moderator. i-mention? Objection, moderator. Ako pa'y nag-object. Unsa man ka? Sige. Ako pa'y nag-object. sige. Pagpatulog batasan. Sige. Gana suko ka karisapaw na po ka. Tabla na ta. Go. Ang akong objection, dapat i-mention niya unsang kapitulo bersikulo. Kaya akong basahon po din sa akong Biblia kung husto ba ang iyang ibasa. Kaya di man isa ka Biblia mo gamitan, pati na ka Biblia na ko. Kinahanglan, dawaton tanan versions. Sige, Counter objection. Wala sa among ruling oy nga ang tima basahon lang sa usa ka bersikulo. Unsa ni Alado? Ebidensya na. Kay niuyon ka man. Next question. Niuyon ka man nga Biblia niya kong gawiran. Ako tiwas sa basa ha. Ingon dire. Objection, moderator. Ang ako laging gusto, isulti niya unsang kapitulo bersikulo. Isulti ang kapitulo bersikulo. Unsang kapitulo bersikulo, Mr. Moderator, ipa-mention. Unsang kapitulo bersikulo. Moderator, ni counter na ko nga wala sa ruling nga dapat sa bersikulo basahon. Sa debate ni Rosby ganina og ni Nagpasabot niya, nagbasahin sila footnote. Nasakpan! Ang iyang ibasa na footnote nili bersikulo. Agoy! Kaluoy sa akong kalaban. Ang Objection. akong debate, Biblia, Objection. Kristo. Di kay footnote na unsa nasakpan ni taon. Objection, moderator. Nasakpan. Objection, moderator. Akong objection, granted ang objection ha. Agoy! Kaya nga nung granted ako objection. Pagkaluoy. Kaya kaganina. Na objection. Larga. Sige. Saba lagi. Hilom sa. Hilom sa. Ay, kasuko. Audience na mo. Hilom Ilum sa. sa na objection. Ilum sa. Audience na mo. Ay lang mag-apil-apil ang audience. Pasakte kay naa may moderator. May apil-apil na mo. Walay mag-apil nga audience. Dili mo-apil. Hilom sa. Ilum sa. Edit naman man. Hilom sa. Okay, moderator. Tagay kong time, moderator. Larga. Nakoy objection, moderator. Kay kaganina manggod sa debate ni Rosby og ni Jeffrey Rinya, nagbasa kay sila footnote. Unya kalu kumubasa kung puto mo reklamo ka. Nga pareho ra tag ruling tanan. Ay reklamo kay gibot sa mga kauban nimo. Unya usa pa sa Amen. debate ni kuan ganina ni John de la Peña. Putol-putol man yang gihimo kuno mo reklamo mag ako putol-putolon. Objection, moderator. Counter objection, moderator. Larga. Walay labot ang ilang debate sa among debate. O karon nasayran ang iyang gibasa footnote kaluoy sa ukatbang nagsalig og footnote intaw. Una sigurado ko ilara ng Biblia intawon. Pasilan. Sunod nga pangutana. Sunod tubag. Ang akong basahon ba footnote ni o dili? Ipakita. Kaya akong basahon po din sa akong Biblia. Na moderator. Okay. Ipaklaro. I-confirm niya kung footnote Isa. ba na. I-confirm niya kung footnote ba na. Ano na itong yan, o? Footnote na dili. Agoy! Tanawa! Komentaryo ra! Tubaga! Komentaryo! Tubaga! Komentaryo! Komentaryo! Dili man yung bersikulo! Tubaga ba? Dili man yung bersikulo! Tubaga. Dili bersikulo! Di na mo Ang bangta atong na. debate sa bersikulo! Ang imong gibasa! Dili bersikulo! Kaluoy! Na mo ipangutana. Moderator, dili na mo ipangutana. Nasakpan! Mag-rolling sa ta, mag-rolling. Nasakpan! Moderator. Dili bersikulo! Ang imong gibasa! Ay sa, moderator's time. Dili bersikulo! Bro, Jerry. Ang kaluoy! Nasakpan! Dali lang, Bro Glenn. Ay, isa. Mina sa ta, minaw. Bro Jerry, ang handom na mo ni Bro Jerry nga debate, diliin ani, nga muruling nga moderator sa pawan. Kalihog lang ha. Kita nga mga debater, dili ta ingon nga kanang murag ignorante tas debate. Nihangyo na ang kuan moderator nga Objection, moderator! Objection, moderator! Mina sa ta, minaw. Isa. Objection, moderator! Objection! Ay sa, mag-rolling sa ta. Unsay part ni Brother Stalwart ang debate. Sa among debate. Ay, sa nag-objection ko. Lady debater ko. Nag-objection ko. Mag-rolling sa ta, Lady mag-rolling debater sa ko aning debate
ha. Nag-objection to. Isa. Mag-rolling. Hilom sa. Iba. John de la Peña o de Bro Jerry Laig, maoy mga primary debater ninyo. Respeto Okay. na to atong moderator. Ay, sabra. Ay, sakad. Mag-rolling sa ta, mag-rolling. Mag-rolling sa ta kay di man ta mahuman kung magdungan mo istorya. Naghanyo ng moderator nga mag-rolling, di man mo maminaw. So atong undangon Kay wa man tayo mabuhat. Mutingog ang isa, naghanyo ng moderator, mag-rolling ta maminaw ta. Wala may debate nga magdungan og istorya. At saan ta mo covered court karon dito isa ka covered court ka. Kadi man ka maminaw. Di ako, ano, objection mo ha. Maminaw sa ta kadyo sa lagi. Kadyo sa. Ayan ya. Kung mo objection ka, granted ka. Pasultiyon ta ka. Mo objection sa siya, pasultiyon na to. So karon, puli-puli lang ta. So ang imong objection, larga. Mr. Moderator, ay sakad Glenn. Ang atong pag-anhi din nga makasabot ang tao. Friendly. Oo. Pareha mo mga apelido mo, maor mo apelido. Kung saba magyapon dire kay paparel gyud mo apelido, magkuanta ng mag-professional nga kuan ba, magpaminaway mo. Kay ug mo na inyong styling nga na, way audience ganahan na. Oh, di ba? Kamo magpadayon mo pero kanang fair play lang ba nga kuan ba? Oh, professional style ba nga? Oh, kung mutingog siya, hilom siya, mutingog siya, hilom ka. Moderator, mo kuan niya, sige sunod pangutana. Ano? Larga. Okay. Kay Ay, isa. Pwede mo counter? Sige. Okay. Gante. Objection man to. Hilom sa dito. Larga, sige. Ang ako lang nga kuan ba, sa side ako, si Bro Stalwart, debater na siya, human mo siya ganina. Ang amo lang, tulo mi karon din ang kining player, moderator, Brad Bondo, og ako. Dapat dili mo apil ang walay apil. Ani nga ruling. Mamo na ako pasabot. Unya audience lang. Pasagdi lang mi kay naamay moderator. Audience lang. Ang amo ni. Ang muhandol ani sa kasabo kung naaman ang moderator. Ingara na siya. Maminaw ta. Maminaw. Kung maminaw po na ako kapikas. Atong gihangyo atong audience. Dili mo masuko. Bro Glenn, ay lang saba bro. Kadali lang ha. Atong audience kanang behave lang ta ha kay we are Catholic. With humble heart. Mama na atong moto, no? Okay. Hilom lang ta. Ako lang hangyo nga dili po discredit ni Bro Glenn, kami ni Bro Jerry ug ni Bro John. Kay kami may mga lead nga debater din he. Ang among istoryahan ni Bro John de la Peña ug ni Bro Jerry hindi gugmaay nga lantugi. Kung musulti ang isa hilom sa, kung musulti ang isa hilom pod, kay dili man na maayo ng magkayagaw ta, no? Sundan ninyo tong amuan ni Brad John de la Peña ganina pirting nindutan gyud to nga. Sige, next question. Perman ta. Okay. Salamat bro. Senabol, ikaw na po. Sige. Ikaduhang pangutana. Kaduhang tubag. Kay nakita naman nimo ni. Footnote niya kung gibasa o dili? Komentaryo. Footnote ba o dili? Komentaryo. Objection, moderator. Objection. Okay, objection granted. Go. Ang akong pangutana, footnote ba ni akong gibasa o dili? Kaya iya kong ginang nasakpan ko na ko nga footnote akong basahon. Ako na paklaro ba kinay mga nagtanaw karon? Footnote ni akong gibasa o dili? Okay, counter objection. Footnote man o dili, wala sa bersikulo sa Biblia yung ibasa. Muna'y point nako. So dapat ang among topic Isa. i-base sa bersikulo, dili sa footnote o sa komentaryo. Rolling sa ta, rolling. Roll number 7. Master Moderator, palihog ipahilo mga to nga mga audience kay Ay, alam mo, musulti man sila. Murag moapil man nung taon og mutabang man kang kwan. Rolling sa Brother Jando. Rolling Basig sa- pili Jando sila kay mutabang man. Roll number 7. Categorical question must be answered yes or no. Nya i-qualify din mo. So, naipamutana, balik ka. Otrohon ako, i-confirm lang ako sa mga nagtanaw. Kini akong gibasa karon, footnote ba ni o dili? Okay, tubag. Dili siya footnote pero komentaryo kay dili bersikulo sa Biblia. Ang akong gipakita, pangita sa mga kapitulo bersikulo.
Sunod mga tanah. Sunod nga pangutana. Ato dire. Arong pagsumpo kang Simon Mago mitambong sa konsilyo sa Jerusalem AD 49 unang obispo sa Roma nga milungtad og 25 ka tuig. Pangutana, unsay nadungog nimo nga akong gibasa? Unang obispo sa Roma o dili? Tubag, walay Pedro. Objection, Nga nabutang diha. Nga moderator. si Pedro unang obispo sa Roma. Wala. Sige, next question na lang. Si San Pedro, anak ni Juan, taga Betsaida, Galilea, igsuon ni Andres, prinsipe sa mga apostoles, mitukod sa simbahan sa Antioquia. Unahan, unang obispo sa Roma. O yun ka ba? Nga akong gibasa nga unang obispo sa Roma, si San Pedro, anak ni Juan, taga Betsaida, Galilea. Yes or no? Tubag, no. Di ko mo yun. Nga no, wala sa bersikulo kapitulo sa Biblia. Dili mo na bersikulo, dili po kapitulo. Dapat ang imong pamatuod diri sa sulod sa Biblia, kapitulo bersikulo jando. Sige. Nagsalig ka sa inyong bersyon ng Biblia nga Sige. inyo man na, doktrina man na ninyo. Sige. Doktrina man na ninyo. Dapat bersikulo sa Biblia. Pakitae kong bersikulo sa Biblia. Next question. Kay dili man kaha San Pedro anak ni Juan taga Betsaida Galilea ang akong gibasa diri kinsa man din ngalan diri day? Okay, tubag. Si Pedro ang naa diha, pero wala magsulti sa bersikulo sa Biblia. Ang naa diha imong gibasa dili mo na bersikulo, di po na masulod igsuon sa kapitulo bersikulo sa Biblia. Imo ra na. O yun ka diri sa akong gibasa San Pedro ang unang obispo sa Roma o dili ka mo yung nga mo na akong nabasa? Tubag, di ko mo uyon. Ngano di ko mo uyon? Dili mo na bersikulo sa Biblia imong gibasa. Objection, moderator. Komentaryo man na. Objection, moderator. Dito bag nako, moderator. Objection. Dito bag nako. Wala. Dito bag nako. Ngano Ob- objection man? Objection. Ah. Objection granted. Go. Ang objection ako niya, o yun ka ba nga si San Pedro sumala sa akong gibasa diri unang obispo sa Roma o musupak ka nga San Pedro ang unang obispo gingon diri? Tubag. Dili ko uyon. Okay. Ngano? Dili man kapitulo bersikulo. Unya ka nang imong gibasa nga Biblia, inyo man ang bersyon. Sa ato pa, self-serving, inagdapig sa inyong binuhat. Gamiton nimo pagpamatod, sumala sa among baruganan. Unya imong gigamit inyo ra kagalingon. Pagkadako kayo na sayop Mr. Jando. Sunod. Sunod, tubag. Kay dili man ka San Pedro nga anak ni Juan taga Betsaida ang gipasabot diri nga unang obispo sa Roma. Kinsa man di ay? Natubag na ako ganina, Mr. Baritor. Kinsa? Natubag na ako ganina. Usa? Natubag na ako Kinsa? ganina. O, tubag. Natubag na ako ganina. O sa akong pagtubag, wala maghisgot. Objection, Sa kapitulo moderator. bersikulo, si Objection, Pedro, unang moderator. obispo sa Roma. Mauna, dapat imong ipamatod bersikulo sa Biblia. Dili kay footnote Objection. o kanang komentaryo ra, pastilan, pagkaluoy. Objection. Objection granted. Larga. Ang ingon nako niya ganina, kung dili si Pedro anak ni Juan taga Betsaida Galilea ang unang obispo sa Roma, nagiingon diri kinsa man di ay ihatag ang ngalan nga dili si Pedro. Kinsa man di ay mo ni pangutana. Okay, tubag. Kung ako'y muhatag, nagpasabot, ako na'y afirmatibo. Siya man ang magpamatuod. Sa iyang pagpamatuod, akong gisupak. Kaya ang iyang gibasa, dili man kapitulo bersikulo sa Biblia. Ang iyang gibasa, komentaryo. Di arao, ang kasaysayan, daklit nga kasaysayan. Iyang gibasa, dili man ni kapitulo bersikulo sa Biblia in tawon. Agoy ka. Next question. Next bag. Kay dili man kaha si San Pedro ang giingon din nga unang obispo sa Roma, kinsa man di ay ni? Okay, tubag. Dili lagi na ako na problema. Unang utana ka kung kinsa na imo nang pagpamatuod. Dili ako kay kung ako'y magpamatuod, afirmatibo na ko kay magpamatuod ko kung kinsa ang unang obispo. Ikaw man ang pamatuod ikaw ana. Okay. Ano sa ako magkamangutana? Sunod Nagpasabot nga. wa ka kahibalo. Sunod nga pangutana. Sunod tubag. Sunod nga putana ha.
Kay mabasa man ay dinhe nga si San Pedro ang unang obispo sa Roma. Buti pasabot ba nga naa ko'y mabasa di lang kamo dawat? Yes or no? Tubag, di gyud ko mudawat. Nganong di mudawat? Ngano ko mudawat? Kay dili man bersikulo sa Biblia. Ayaw pa ilan in taon, gamitan mo binuhat og taon nga doktrina, unya ipatuo nga tinuod nga sa Biblia. Ay nauna sa man taon mo. Okay. Ayaw pa ilan in taon. Sigurado ang iyang gibasa dili bersikulo sa Biblia. Pakita ay kung bersikulo, Mr. Jondo. Moderator's time, bro. Ang pangutana ni Bro Janto is categorical, yes or no. Therefore, you should answer that categorically, not Yes. patutsadali. Yes. Sige, next question na lang. I can answer that. Sige, next question na lang to, okay? Next question. Sumala dire sa unang Pedro 5:1. Uyon ka ba nga mabasa nako dire nga si San Pedro nag-govern sa church in Rome? Yes or no? Tubag, di ko mo yun. Nga naman, wala ta magisgot kung nag-govern ba si Pedro ang imong tema. Si Pedro, Objection, unang moderator. obispo sa Roma. Objection, moderator. Sa ato pa, moderator, sayop ang iyang Objection, pangutana. Nawa ko mo moderator. yun. Okay, na objection. Objection granted. Ang among tema, si Apostol Pedro ang unang obispo sa Roma. Kay siya man ang unang obispo sa Roma, categorically, nag-govern gyud siya. Nag-govern gyud siya. Kay siya man ang unang obispo sa Roma. Muna tema na to. Okay. Balik ko na ko ha. Sumala dire, ingon si Apostol Pedro, I exhort who am myself employed here at Rome to govern the church. O yun ka ba? Nga sumala dire, ni Angkol San Pedro nga siya ang nag-govern sa church in Rome. Yes or no? Tubag, di lagi ko mo yun. Nga di ko mo yun. Kay di man na mao ang imong timang gipamatud-an. Junto. Objection. Ayaw kalibog imong Objection. tima oh. Specific kaayo. Pamatud-an mo. Objection, moderator. Oops. Okay. Time pa na ako pagtubag. Objection, Okay, moderator. time. Di ba? No more 1 objection. minute Time question, ended. 1 minute answer. Ano na? Time na. Ate, no, day. Go.